Ang tanan mga kalamidad sa kalibutan karon, gubat, sakit, ug kalisdanan, ug daghan pang uban, mao kini ang resulta sa kasalanan ni Adan. Atong napanunod ang tanan niya nga mga kasakitan nga kabahin sa iyang silot. Mga kaigsuonan ko diya kang Kristo, kaya nasab si Rico Rivera, ug kini ang Lamdag, ang Catholic Forum. Magahisgot na sab kita karon sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko. Kapag kung wala ka pa ka-subscribe na itong channel, please subscribe. Aron sa inyo na bisag sa ginagmay, mahibalo ikaw kung aduna kita'y bagong i-upload. Karon, magpadayon kita. All the calamities in the world today, war, disease, poverty, etc. are consequences of Adam's sin. We inherited all the weaknesses that were part of his punishment. What happened to Adam and Eve on account of their sin? Sa mga kuno'y nahitabo kang Adam o kang Eva mahitungod sa ilang sala. Ang nahitabo nila, mao nga wala kanila ang sanctifying grace. Nga sa ito nang gisugutan itong niagi na itong upload, ang sanctifying grace mao ang makaluwas ng grasya o makabalaan nga grasya. Nawala usab kanila ang right to heaven, katungod sa langit. And their special gifts, ug ang ilang special nga grasya, they become subject to death, to suffering, and to strong inclination to evil. Nahimo na sab sila nga mamatay, magantos, o kusog na kaayo ang sapigad sa kadautan, and were driven from the garden of paradise, o gipapahawa sila dito sa paraiso. Adam and Eve immediately lost God's abiding grace and friendship. Si Adam ug si Eva, diha dayon nawala kanila ang grasya sa pakighigala sa Ginoo, ang ilang kabalaan ug ang ilang pagkainosente. Nawala gid kanila ang makaluwas nga grasya, sanctifying grace. Mao kini ang silot nilang duha. O gipapahawa pagid sila sa paraiso. Ano itong gisugutan ganina. God expelled Adam and Eve from the garden of paradise. What has happened to us on account of the sin of Adam? Unsa man kuno mahitabo usab kanato mahitungod sa sala ni Adam, ni Adan. On account of the sin of Adam, we his descendants come into the world deprived of sanctifying grace and inherits his punishment. Mahitungod sa sala ni Adan, kita nga iyang mga kaliwat nianhi sa kalibutan nga wala pod ang sanctifying grace, wala pod ang makaluwas nga grasya nga napanunod nato nga kabahin sa iyang silot. As we would have inherited his gifts had he been obedient to God. Kay kung wala pa unta, kung nagpasinugtanon unta siya sa Ginoo, mapanunod sa unta nato ang kaayuhan. Therefore, as through one man sin entered into the world, and through sin death, and thus death has passed into all men. Gikan sa Roma chapter 5 verse 12. Nga sa ato pa, diha sa usa ka tawo misulod ang sala sa kalibutan. Ug kay sala man kamatayon. Mga ang kamatayon o ang sala napasa ngadto sa tanang katawhan. Gikan kana sa Roma uluhan 5 tudling 12. This sin in us is called original sin. So kining atong napanunod nga sala gikan kang Adan gitawag og original sin. It is the state in which every descendant of Adam comes into the world totally deprived of grace through inheriting the punishment, not of Adam's personal sin, but of the sin as head of the human race. So, ang kini nga estado nga ang tanang mga kaliwat ni Adan nga matawo sa kalibutan totally gayud nga sa ato pa wala gayoy grasya nga iyang napanunod tungod sa silot ni Adan.
dili mahitungod sa personal nga sala ni Adan, pero tungod sa sala niya isip amahan sa tanang kaliwatan. Mao kana, dili tungod sa iyang personal nga sala, apan tungod kay siya man ang amahan sa tanang kaliwatan atong napanunod ang iyang sala. Mao kadto atong gihisugutan nga ang tawag nini mao ang original sin. This sin is called original because it comes down to us through our origin from Adam. Ini gitawag nga original tungod kay kini gikan man atong napanunod sa lintunganay nga mao si Adan. Thus all men are born in sin. Mao nga ang tanan mga tao na tao diha sa sala. They are born without the friendship of God and with no rights to heaven. Original sin does not come to us from Eve, but from Adam alone, since God made him representative and head of the whole human race. Nasado pa, napanunod nato ang original sin gikan ra kang Adan ug way labot kang iba. Tungod kay si Adan mao man ang panganay o ang unang binuhat nga gihimo sa Ginoo o ang siyang amahan sa tanan nga kaliwatan sa kalibutan. Our original sin comes from our first father. Ang atong original nga sala gikan sa atong una nga amahan. Because of original sin, heaven was closed to all men until the death of our Lord Jesus Christ. Our Lord instituted the sacrament of baptism in order to restore to us the right to heaven that Adam had lost. Tungod sa original nga sala, ang langit na nasira alang sa mga tao hangtod dinha sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Si Ginoong Hesukristo naghimo og sakramento sa bunyag aron nga malukat kita, nga mahimo nang dunay katungod sa langit nga giwala ni Adan. A person after baptism is in the state of grace and free from sin. Ang tao human diha sa bunyag naa siya sa estado sa grasya o libre siya sa sala. Kung mamatay ang tao human sa bunyag, malangit siya. Bisan kung usa na siya kadakong tao daghan siya sala nga nahimo, apan tungod kung mabunyagan siya, he goes straight to heaven, padulong sa diretso sa langit. His sins and their punishments are all forgiven him. Ang tanan niyang mga binuhatan nga sala sa una sa wala pa siya mabunyagi, mapasaylo. Unsa man gid ang dagko nga mga silot tungod sa sala nga atong napanunod gikan kang Adan. Ang dagko nga silot nga atong napanunod gikan kang Adan diha sa original nga sala mao ang kamatayon, pag-antos, kung kawalay alamag o kaignorante, ug ang kusog nga sa pigad ngadto sa sala. Tungod sa original sin, subject na kita sa sakit ug sa kamatayon. Kini kabahin na sa silot sa Ginoo nga iyang gipahamtang ngadto kang Adan. This was part of the punishment God laid on Adam. Ang kinaiyahan gid sa usa ka tawo nahimo nang kusog na ang sapigad ngadto sa kadautan. Our reason is in perpetual conflict with our passions. Ang atong gipanghuna-huna kanunay na magkomplikado diha sa atong gusto. Is God unjust in punishing us on account of the sin of Adam? Makatarunganon ba kuno ang Ginoo sa pagsilot niya kanato tungod sa sala ni Adan? God is not unjust in punishing us on account of the sin of Adam. Dili siya unjust. So makatarunganon ang iyang gibuhat kanato sa pagpanis tungod sa sala ni Adan. Tungod kay ang original sin daw wala makapawala sa katungod sa tao nga usa siya ka tao. All mankind must suffer for the sin of Adam because he was head
the representative of the whole human family. Analogy po nini kung ang usa ka dato daghan kayo siya og kabtangan niya naa siya mga anak kalit lang na pobre na bankrupt. So naapektahan gihapon ang iyang mga anak sa iyang pagka-bankrupt. Imbis kay manununod na unta to iyang mga anak sa mga katigayunan nga iyang naangkon pero na bankrupt man siya, nahimon hinong nag-antos ang iyang mga anak tungod kay wala naman sila kabtangan. Inana usab ang mahitabo sa analogy sa original sin nga atong napanununod gikan kang Adan. Was any human person ever preserved from original sin? Doon na ba kunoy tao nga wala mahiapil sa original sin? Siyempre, aduna, o kinsa man kana. Siyempre, ang mahal na Birhen Maria, the Blessed Virgin Mary was preserved from the original sin in view of the merits of her divine Son. And this privilege is called her Immaculate Conception. Mao nga, natay pista nga gitawag og Immaculate Conception. Tungod kay, ang mahal nga Birhen lamang ang gipakatao o gi-conceive nga walay sala, conceive without original sin. Nahimugso nga walay original sin, nga walay puling sa sala. Ang gitawag siya og Immaculate Conception. And when the angel had come to her, he said, Hail, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. Ikan kana kang San Lucas, uluhan 1:28. Ug sa dihang ang anghel niabot ngadto kaniya nagaingon, maghimaya ka, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan. Mao kana nga atong giawat ang gisulti sa anghel nga si San Gabriel. Nga maghimaya ka Maria, mao ganing magrosaryo kita, kana ang gilitok sa anghel, mao kana ang atong gilitok usab, iyang salutation ngadto sa mahal nga Birhen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan. Mao nga kung mag-ampo kita ni ana, kay ang mahal nga Birhen napuno man sa grasya. Ang mahal nga Birhen mahimong magpaambit sa iyang grasya ngadto sa iyang mga anak nga mao kita. Si Saint John the Baptist natawo siya nga wala po'y sala. Pero dili ipasabot nga wala siya sala siyang pagkahimugso gid mismo. Katong pagkaumol niya sa sabakan sa taguangkan sa iyang inahan. Dili ipasabot nga wala siya sala niadto. Nakapanununod gihapon siya. Apan kung nakadumdum mo kanang ikaduha nga misteryo sa kalipay diya sa pagduaw sa mahal nga Birhen ngadto siyang igagaw nga si Santa Elizabeth, sa dihang pagkadungog sa pangumusta ni Santa Elizabeth sa pangumusta sa mahal nga Birhen, nilukso sa kalipay ang bata. Ug mao kadto ang bisan diya sa pangumusta lamang sa mahal nga Birhen, nahimugso si Juan Bautista nga walay sala. Pero diya sa iyang pagkaumol gid mismo sa taguangkan sa iyang inahan, na siya sala. Pero sa iyang pagkatao na, wala na siya sala tungod sa pangumusta lamang sa mahal nga Birhen. Saint John the Baptist was cleansed from the original sin while he was still in the womb of his mother. He was born from sin, but he was like us, conceived in sin. So, mao kadto mga kaigsunan ang original sin nga atong gihisgutan. Kita nakapanununod yun. Kinahanglan ang bunyag sa matag tao. Kay diha sa bunyag, mawala ang original sin. Ulo, laom kayo kana nga gipanaglalisan sa atong mga forefathers about sa original sin. Pero ang matag Katoliko, obligado nga motuo sa dogmatic proclamation sa simbahan. Tungod kay kung mamili lang kita
sa mga pagtulunan sa simbahan nga atong tuuhan ug ang uban dili unsa may tawag nato. Protestante na ang tawag nato. So ang matag pagtulunan nga gihatag sa simbahan isip atong gibarugan nga simbahan, ang tanan niyang pagtulunan kinahanglan ato gyung pagatuuhan o pagatumanon. Kaya sa ingon ni ana, nagpakita nga kita mga sumusunod sa relihiyon nga insakto nga tinuod ni Hesukristo. Ave Maria, kini na lang si Rico Rivera o kini ang Lamdag Catholic Forum. Salamat.